Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Unsa man say gisulti si Yawa? Ha? Sa tinud-anay, ang Yawa, wa ba gyud magsugo nga paggubot mo. Kay mao na isulti si Yawa nga kagubot, dili gyud mahitabo nga mosunod ang tao. Kay wa may taong gusto gubot. Nilingyay mong tupad. Ina gusto ka gubot. Pangutan-a ba? Oh, awa. Why ganahan ay? Kinsa gutay ganahan gubot? Pero unsaon nato pagkasiguro nga ang Ginoo gyud mo'y nagsultig kalinaw o ang Yawa ba kay nagsultig kalinaw? Be, unsaon man? Kibaw mo? Kay kinahanglan magyud atong i-discern ang spirit. Matud pa ni San Juan. Kay usahay ra ba sunod dayon ta. Pareha tong rally, dunay rally kadtong White Ribbon. Oh. Doon na say rally nga gipanguluhan sa Iglesia ni Cristo. Na say rally nga panguluhan sa to mga Pinklawan. Re, kinsa man gid ani ang nagrally nga ang tumong mao gyud ang tinuod nga problema, ang pagsulbad sa tinuod nga problema sa nasod, nga daghan maning garali. Parehar sad anang daghang kaso gi-file na ni file og impeachment against sa vice presidente, doon na sa to ni file og impeachment against sa presidente. Karon kuno na nasa kuno mo file og impeachment para ni sa ombudsman. Kinsa man nila kaha ang tinuod yung ni file og impeachment sa tinuod sa gyud nga angay nga i-impeach? Ug di ta kamaong mamalandong, basig mailad ra ta. Eh, unsa may timailhan nga kanang maong kalinaw nga imo karong gipangandoy gikan nas Ginoo, ang Ginoo ay nagsulti nimo ana? Unsa man? Basta na malinaw na kayo, basta makapahimo ng bag-o sa imong kasing-kasing, basta mabag-o gani ang imong kinabuhi, kana tinuod na nga kalinaw, kay ang Ginoo gusto gid siya bag-o, di siya ganahag daan ana, bag-o gyud. Mao bitaw ang iyang bino bag-o, ang iyang panapton bag-o. Hilingay mong tupad, ina bag-o na na imong naong. Ina ko bag-o naong, di sad ganahang Ginoo ng naong ra imong bag-ohon. Di ganahan Ginoo ng bag-o kag balay, bag-o kag sinina, di siya ganahan ana. Ang iya gyung ganahan kana gyung bag-o kasing-kasing, renewal of the heart. Kung ang imo ganing kalinaw maura ang pag-preserve sa imong karaang kinaiya, kana kalinaw na nga gisulti si Yawa. Mo na ang resulta karon daghang nag-away, kay iyang i-preserve ang iyang kalinaw, ang iyang security. Di man siya malinawon nga naay mga tao nga magsigig tudlo niya nga mao ni buhaton. May pag-awayon tika aron mohilom ka. Di man malinawon ang atong mga leader sa gobyerno nga naay magsigig tudlo nga ikaw maoy nangawat, ikaw maoy nangawat, ikaw maoy nagkorupsyon. Ipapriso tika. Oh, ana no. Pailan tikag kaso. Di man malinawon ang Senado nga Naay magsigig hearing sa Blue Ribbon Committee bahin atong flood control scam. Gubuton ta ning Senado aron mailisan ni sila si Cayetano. Pagkailis na, awa na, wa na gubot. Wa na tong mga NBI, wa na tong mga ingon nga naay threat sa Senado nga kinahanglan i-lock gyud, kinahanglan mag-online na lang ta kay naay threat. Wa na, no, wa na. Di ba? No, mao na siya mga yawanong kalinaw ang pag-preserve sa sala, ang pag-preserve sa tawhanong mga anomalya. Ug mao na rin hitabo sa atong nasod. Kining mga kaso karon nga gibuhat sa atong nasod, gibuhat ni aron ma-preserve ang ilang anomaliyas sa atong nasod. Mao na'y nakapait. Pero kung tagaan ganig higayon nga ang Ginoo mo'y muhatag og kalinaw, ang una gid niya gayong kwaon mao ang sala. Ug unsa man ang sala? Kanang ang imo ng kaugalingon ang imong gihigugma. Ge, lingya imong tupad. Ingna kinsa may mas gihigugma nimo, ang simbahan o inyong balay? Eh, ingna ko no. Pangutan-a ba, ingna kinsay may mas gihigugma nimo, ang simbahan ba o ang inyong balay? Ha? Kinsay mo ingon, "Pader, mas gihigugma nako ang simbahan kaysa among balay," taas ang kamot. Ah, tuan na, wa na man. Mao na, puro-puro gyud mo yawanon. Nganong ang inyong mang balay inyong higugmaon kaysa simbahan? Ngano man? Kay ako ning kalinaw. Ah, ako. Ang sa Ginoo, mga igsuon, atong kalinaw. Mao na ang balay sa Ginoo mao ang langit. Ug unsa may iyang gibuhat, nanaog siya dinhi sa yuta, gibiyaan niya ang langit. Ngano man, gusto niya nga kita iyang tabangan, iyatang puy-an aron makasaka tag balik sa langit. Ingon ana ang kinaiyas Ginoo, nya di nato siya pwedeng dawaton sa atong kinabuhi kung kita dili sad ta maliwat niya nga magsigig higugma sa uban. Magsigig huna-huna sa kaayuhan sa uban. Lisod kay nang magsigig simbang ang gihangyo, "Ginoo, ayuha ko, Ginoo, makapasar unta ko, Ginoo, makauyab unta ko, Ginoo, mulampos unta ko." Sige lang, ko, ko, ko. Di na pwede. Matod pas Ginoo, magisi ka na. Kaya ang Ginoo gusto man mo biyain eh. Biyain ang imong papag mama, biyain ang imong bana, biyain ang imong anak, biyain ang imong bisyo, biyain ang imong kwarta, ipamaligya ng imong mga butang ug ang halin ipanghatag sa mga kabos. Mao man na itudlo sa Ginoo nga ikaw balik ayo, "Ginoo, tabangi ko, Ginoo, mulampos na niya ako negosyo, Ginoo." Ayaw anaa. Unsa may mo isulti? "Ginoo, makapasar unta ko sa board exam aron makaalagad ko sa daghang mga tao." Ah, lipay kay Ginoo na. "Ginoo, maayo unta ko sa akong sakit aron makapamaligya pa kog raffle tickets." Oh, sus, kalipay sa Ginoo na. "Ginoo, padako-dako among balay kay adto nako didto pahigdaon ang tanang way balay nga akong makit-an sa among silingan." Ah, nindota na, no? Mao na inyong ampo. Oh, way ayo lagi mo lagi na. Mao na kitang mga Pinoy, luoy kay ta. Kanus-a pa ka ta mausab? Ana man gipipila nato nga gitawag og community-centered na ang gugma, dili na self-centered or family-centered lang. Mao na ron sila sige ingon, ato na ning wagtangon ang political dynasty. Na istoryahe. Unya ang nagsulti sad otro sang dynasty. Pero okay ra gyud na. Bisan pag political dynasty, pareha sa Japan, pareha sa Singapore. Kasagaran diya mga dynasty man na ilang. Pero ang ilang kinaiya dili para lang sa ilang. lungsod or sa ilang kaliwat, kung dili para gyud tibuok nasod. Ang ilang gitan-aw, gitawag og national consciousness. Ang ilang effort ba, national welfare, dili clans welfare, dili family welfare, dili self welfare, di ba? Mao na importante kay ang Ginoo man god, matud pa ni San Pablo, usa ka lawas nga dunay daghang bahin. Ug kinsa man ang mga bahin sa lawas sa Ginoo? The whole humanity. Mao na si Kristo nagluwas nato gikan sa sala, dili para lang sa pipila ka tawo, kung dili ang tanan gyung katawhan, the whole, kitang tanan. Sige, lingiay mong tupad. Ug di mulingi, wa nay labot sa lawas ni Kristo. Sige, ingna. Ingna, pwede na ka adto mamahaw sa amo karon. Sige, ingna. Ingna, ingna adto ta mamahaw sa amo. Nya, mingon sa nang usa, pwede sa ko nimo ako'y manglabas inyong bulingon. Oh, di ba? Inana. Nya maingon sa nang usa, pwede ra gyud adtong akong bana mohigda sa inyo karon. Oh, ana. Nindot, no? Pero dili sa binuang nga kuan, buhat para sa kaayuhan sa tanan. Mao na nga dili ka makaako pagbuhat og butang nga makapasakit sa imong isig katawo. Mao na nga kanang hustisya nga atong giingon sa atong balaod, dili nimo i-apply sa pipila lang. Mao na ro'y uso katong rally sa Iglesia ni Cristo nga usas ilang gipetisyonan kanang selective justice. Kana bang ang hustisya akong ipahamtang nimo basta kontra ta, pero di nako ipahamtang basta amigo ta, bisan pag ika maoy sad-an. Pareha karon, no, ang difference ani rong plunder nga gi-file sa ombudsman nga iya kunong ipapriso na si Rodante Marcoleta. Unsa may gibasihan? Ang donasyon sa iyang pag-campaign period. Donasyon gikan sa iyang mga amigo, mga tulo ka buok niyang amigo. Nga niabot kuno nag mga 75,000 million man tinga ito. Unya wa ma-declare ni Rodante Marcoleta nga murag wa niya ma-declare ba nga naay ni-donate niya para sa iyang campaign pagka-senador niya. Gi isyuhan day na, gi-relate day na sa kaso nga plunder kay wa niya gi-declare. Unya naay dagko kay donations gipang-mention karon nga niabot og hapit mo 400 million ngadto sa atong presidente pagdaga niya. Gipanghinganlan magyana dihang mga nagdonate niya, gipahiluna pagyod sa mga nindot kayong lingkuranan karon sa atong gobyerno pagdaog nas presidente. Wa may kasong plunder na-declare sa kana o man hibaw na-declare ba nga niabot gyud hinuog 400 million, wa kasuhi og plunder. Di hinuoy gidonate sa iyang amigo, kasuhag plunder. Mao ra man ang kasuha di sa ato pa, selective justice. Niya kasuhan nila si Chiz Escudero og si sa to Joel Villanueva. Matud pas ombudsman, hinog na ang kaso. Pagbali na ngadto sa pikas o karon wa na musugod na sad kuno kuan review kung tinuod ba yung naa sila'y kaso, back to zero. Mga igsuon, mao na siyang ingong Kristo, lisod kayo ibutang nato ang bag-ong bino sa daang sudlanan. Dili pwede musod si Kristo sa kasing-kasing sa mga taong dili makabiya sa sala. Yeah. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, biyain na ng imong kwarta, unya ipalit og raffle tickets. Ingna ko, no, makabiya ba siya? Ingna ba? Kay naanad magita ng tigom, tigom, tigom. Biyae ko no nabi. Nya ipalit og raffle tickets. Daghan nang namiya silang kwarta, niabot ng atong halin og 33,602 ka mga raffle tickets. Pakpak, salamat kayo. Nya, Padayon ta ha, mamalit, mamaligya. Karon available ang among GCash accounts, available ang atong bank accounts, available ang atong kwarta padala. Sige lang gyud mog sunod aning mga data nga atong gipakita. Naa sa roy namaligya diha, suroy-suroy, daghang mga tickets ron nitabang nato. Congratulations sa nitabang. Mamalit ta kay naa pa tay mga around 200,000 ka mga tickets nga available. Nya 33,000 pa lang ang atong nahalin. Unsa may bag-o nga mahitabo nato ani? Kay mao maning namaligya tag ticket kay naa tay bag-o nga pangandoy nga isuod sa nato sa bag-ong kinaiya. Ang atong bag-o unya nga bell tower. Kanindot og naa tay bag-ong bell tower na, no? Nya kanindot og naa na sa tay bag-o. Mo pa tay klaro dinhi, pag-abot nako wa man gyoy Adoration Chapel. Maghimo tag bag-ong Adoration Chapel. Nya maghimo sa tag bag-ong CR kay kanatong CR diyang atong gi-renovate. Mura naman sa na siya bag-o pero karaan man gyapon na. Katong mura tag mo id-id kaming mga laki, mura mig miid-id sa punoas lubi. Kita among sampot samtang mangihi mi, nya inig atubang nato na mga tao na. Karon ato na nang giarang-arang og jutay. Nya maghimo sa ta dihag bag-ong walkway diha sa atubangan, atong himuon nga Walk of Apostles. Daghan na niya kay tag ma-venerate nga mga imahen sa mga santos original nato, Apostolic Foundation. Gitawag nag Apostolic Foundation anha diha sa tubangan. Og maghimo sa tag bag-ong mga lingkuranan dinhi sod sa atong simbahan. Oh, kanindot ana. Pero gakinahanglan tag bag-ong katawhan nga andam gyud mobiya og mohatag sa ilang mga kabtangan para sa simbahan. Kadtong gustong mutabang, manindog. Ang di gustong mutabang, panguli na lang tingali usa mo.